Gipangadaman sa pipila ka barangay sa Turil District sa Davao City ang pag-igo sa baha pinaagi sa pagsalmot sa river-wide flood simulation exercise. Atong saro ng detalye pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara, dili lamang kini pagsukod sa kaandam sa matag barangay apan tungod pod no mabansay ang mga residente sa mga ayan lang buhaton o galing din mga kalamidad aron nga malikayan ang grabeng kadaot. Ang pangalan sa Barangay Marapangi nagahulagway matud pa sa ilang lugar nga gipalibutan og sapa. Busa, usa sila sa makasinati og risgo sa matag dunay pagdaot sa panahon. Sa ilang barangay, dunay mga nakapaskil nga posters paingon sa evacuation center. Kini aron mahibalo matud pa ang ilang mga residente kung asa mudangop o galing makasinati og mga pagbaha o uban pang kalamidad. Sa 1,700 ka household sa maong barangay, katunga matud pa nga naa sa flood-prone area. Ang Marapangi ang usa sa 5 ka mga barangay sa Davao City nga duol sa Lipadas River nga mausay nahimong target sa gipahigayon nga second river-wide flood simulation exercise sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ni adtong Sabado. Gikan sa pagresponde sa BDRMO, pag-rescue, pag-andam sa evacuation center, pagpabakwit sa mga apektadong residente o paghatag og pasiunang tabang sa mga nabahaan sama sa pagkaon, gihimo ato sa CIMEX. Ang aking mga constituents, nabigyan kami ng kaalaman kung sa pagdating ng sakuna po ay kaya na namin i-handle. Napakalaki po yung tulong. Higit sa lahat po sa buhay ng mga nandito, kaya paragi po kaming alerto. Dugang kaalam ug kaandam sab ang nakutlo sa mga taga-barangay Lizada nga silingang barangay sa Marapangi. Sumala sa barangay official tungod sa flood control project sa Sapa. Menos na ang pagbaha dili sama kaniadto. Apan dili gihapon mo kumpiyansa labi na kadtong mga tagbalay nga nagpuyo duol sa Sapa. Once sa mubagting namang gumi kapilya dito, na once sa mubagting ang kapilya 1 hour before sa magkuha na gani, so andam na mo para mo-evacuate na. Nay di korida na hitabo na nanay baha kaming nagikan to sa kabukiran. Nag-invest ang mismong barangay sa pagpalit og fiber boat ug uban pang mga gamit pang rescue. Ni partisipar sab ang Barangay Crossing Bayabas, Lubugan ug Sirawan. Sara, sa assessment sa CDRMO, 8 out of 10 ay lang gihatag nga rating sa maong CIMEX. Sara, sa karon nakasinati kita din sa Turil poblasyon og moderate at times heavy rains. Busa sa mga kapuso nato nga pauli pa sila mga balay, hinay-hinay lang sa pagpadagan sa nitnanluan dalan. Ingon man sa katong mga residente no nga naa sa nearby areas nga nagpuyo sa flood prone areas nga mag-igmat ingon man maminaw sa abiso sa mga otoridad labi na sa mga BDRMO. Sanglit padayon ang kusog nga pag-ulan sa karon. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.